Halos usa ka bulan na nga nagpabilin sa Hilltop Gym sa Barangay 19-B si Anisa Tadalos, usa sa mga nabiktima sa dakong sunog nga miigo sa Purok 1-A sa mong barangay niadtong Hunyo 8 ning tuiga. Sumala pa ni Anisa, dili sayon ang ilang kahimtang sulod sa evacuation center tungod sa kalisod sa pagpuyo sa maong pasilidad. Pero kanidog sunog, wala yun. So- O ang sunog, lisod yun siya kay makatruma. Apan luyon ini dako nga pasalamat uban ang lain pang 110 ka mga pamilya human makadawat og dinali ang tabang gikan sa opisina ni Senator Bongo atol sa pagbisita sa mong senador niadtong Sabado sa hapon, Hulyo 4. Personal nining gidasig ang mga biktima nga magpabiling ligon ug magtinabangay alang silang daling pagbangon. Ang pera, kinikita. Subalit yung pera kinikita ay hindi nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Importante buhay ang tanan, di ba? Lakip sa gipang-apod-apod mga grocery packs, water containers, financial assistance ug duna pay gipaygayong raffle sa bisikleta ug cellphone. Gilauman nga pinaagi sa mga tabang ug padayong suporta sa lokal nga pagamahanan uban pang sektor, hinay-hinay nang makatukod og balik sa ilang mga panimalay ang mga nasunugan ug makabalik sa normal sa ilang panginabuhi. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.